RG738 din ini saka. Ipok po ito na niwa pa. Putol na na. Libre na, libre. Pudlalim ay. Kabagaan siya. Taka-MBA na, sir? Oh, update ako. Mga deliver. May program pa man. Wapa. Ang ipok ko na. Kaming na din. Sige sir. Nito. Kamay. Pikil ko. Simbal. Ano lagi siya sa? Adari lagi dia. Adari. Oh, nakabilisin po na. Oo. Sige. Saktura natin ito. Saka na si Benziro. May sakit tuhod. Assist. Tara. Bili natin ito sa bilya. Ano pa? Ano na ka na kay Itsadari mo? Ano itsa gitu? Damar mag-itsa ka. Itsa ka kada na. Lubag na straight. Hindi na ron. Sa pagkakas, usaka na pagka. Mubali na straight ron. Ha? Mubali. Nawa. Tama ni mo pagkuha. Ako bala. Isa. Nagawa. Itsa mo. Tangan ni Diana pa. Kung gapon ni ay. Isa. Cut sir man di ay. Gawas pa. Zero. Umus kagang. Ini aku usah kasut terus kan sama motor baga. Ibang mo sa PC. Betul. Kung ada mabita dan piring pur bekas na pur. Masuk ka to. Sipiat. Ano ka ng lukso ng buwan? Hello, NBI. Oh, Ada apa sir? Kamu lupa? Si Porpor. yakbang ng PC na trip. Murang gi. Kuan ni sa kanang Di magbalik PC. Ngani? Ana, di ba ka magkasala? Ano siya? Okay ra ni siya ngani? Pwede baliwan mo. Wa kay katen. Punuan. Para maduha pa saksakan pag isa. Kate. Atra. At ba ngani mo? Suruan ha, sila pa. Apa din away? Dapat straight ito. One mo ko. Good morning guys. Hello. Di ako sa lakaron. Baniinan og mga taga-Ricon. Hagna Reconers. Diara. Ya, kaubaninan guys. Mari. Magtaon ni sila sa koan. Ilahang antena. Balikin.
Hari. Good morning, sir. Good morning, mga sir. Good morning, sir. Uban-uban ko ani. Matanaot pag sa inyo mga kanani, mga maadyo. Paminaw na, distorted sa ilang ko. Kana may kuan sil set sa smart. God. Hindi ni si Jo. Oh. Hello, antena sa Recon 7 Ibalhin. Mao din ni tantangan Ibalhin sa dari di ang antena Ibalhin. Agaw, wala na da? Dili po. Ma'am! Sir, good morning. Vlogger. Wah, tanaw ko ari asa ko ning dapita ka jud. First time po ko ari. Ah, Hangin-hangin ba? bitaw na. May plano mo botan payag gani. Ah, bitaw. Wala dito man yung device ko Wala, gimasan mo. Datan tayo na. Asa di Ibalhin ding? Kana? Lagi kari nga antena may Ibalhin. Ah, kani ding antena sa Recon. Habog man day po ni, taas man day po ni. Kani di ay na antena sa Recon 7 tanggalon. Ibalhin ari speakers ani na alam. Dalim ay. Ano mo palit na? Kita nang Ginoo kaya ito na po napito kay Idan. Saka gajud ka? Asa mo kumagi? RG738 din ini saka. Gipok po ito na liwak pa. Apotol na na. Pudla limay. Kabaga aja. Saka na po sila. Taod ko na ano ibalhin nila ng anta. Dili ko ko ba ni? Lalaki ho. Kaya parang pipo ko na ni. Pag dito ko ba ito ba? Mabuhay mo lang. Hoy, ginoo ko. Hoy! Kuya po ng tawa ng masawa, oh. Danira ni. Danira hagdanan. Bingit ka na? Danira ni.
Saka na si Zero. May sakit tuhod. Assist. Ano na ka na kay itsa na rin ko. Ano itsa niyo? Damar mo yung itsa na. Itsa ka ka na na. Ano ba ang straight? Ano ka ron? Saka na po ka. Ubali yung straight ron. Ubali. Awa. Tama ni mo ko po. Ako bala. Dalawa. Isa mo. Scotcher man di ay. Zero. Tumus ka gang. Ini kung sa kadutro din, sabi ko marbaga. Ikaw na siya pisi. Basta. Kung ada mo makabita ng pinis ko, pagkatapos. Masura ka to. Sipiat. Ay, mo ka ng lukto ng buwan. Hello, NBI. Ada apa sir, kamu lupa. Si Porpor. Yakbang ng PC na trip. Murang di, kuha na isa ka ng... Di magbalik PC. Taka-MBA na sir? Ate ka na, mga-deliver. May program pa man. Wapa. Ang ipakuha na? Nito. Kami na din. Nito. Ikaw. Pikil ko. Simbol. Nalagay siya sa... Oo. Alala rin natin. Tulong namin! Ganon! Kirak! Por! Udah mga tumatangin, pumunta ko ba? Gusto mo na irak ko? Yes, nagsisi na. Uy! Ikaw ba na doon? Okay na nih. Yung kalau kaya pagkugot kayo, delikado mo. Alala rin. Inaod ang daan ng antena na po. Bagin aring pikas sa ari dia. Ano yung i-transmit? Punta po rin. Receive the message. Takpa! Takpan kayo. Takpa ya. Gasun! Kaya boy! Ayo, isa. Masig di daw sa isang PVC. Buenos. Ikaw ro pugwi mo. Ada may na ay hilot ng kuan. Dalang stipol. Dali ko na. Stipol. Ha? Lagi ng kanang may wire ha, lagi. Kari. Tanawa, red. Hop, bra. Bira na to po. Eh. Sino ko kumir na baning wire ka? Ay man. Dud. Sino kay kumir na baning wire ka? Gamot na, di ko may Por. Ato na bitad sira ito para mo din sabot. Kamuhan na ka mo. Kasi ang tuloy na kasi kugumit ko. Sinto, 85. Awit ko na. Oh. Wala po dito. Asa ti mong plano sa di ilang padre? Matak o dauna la. Matak ang baradabi la. Bari ka na. Ha? Dumi nga mo balik ada. Sandig naman natin. Sandig pa rin ubos. Hindi na lang mga nato. Makaw sila sa receive. Ano na poste. Gikan man to daan nila.
ginaon. Gipoli ang ilang antena sa Recon. Diyan na. Andaan to receive gibalhin ko dari. Kiligar sa ba? Isa na aro. Naungi mo por. Or masuod ni Trit. So tingin na. Kay uno mitya man na kare kay uno raman. Say mo na. Puro mas lisod. Puro sigara pa. Kaya na napisik. Di go po. Kadto ta dudan. Kadto. Hinga nagtuod sa kan. Dali naman kayo saan tingin rin. Tisingan. Ano? Eh, kontrol. Ipaon na lang pato, ipaon. Bira na. Gigi. Na, gate. Oro, dos, tres. Dagang makasakit. Buka pa na oy. Sangit bagong. Ipagpun ko na rin. Ado sa gilitso-litso kay Kretkil ha. Sapo nila. Sige. So, dos, tres. Hindi na kayo na yun. Baka lagi. Lamang ka, kalaban. Dos, tres. Namaghapsat kalaban. Uno. Dos, tres. Sige na, sige. Uno. Dos, tres. Sige na, sige. Kaya may Cak. mahal. Lupitan ta. Ay, medyo upuan. Dito na ni asa sa isang big na nila. Dito na. Isang big na. Bako yung mubo man. Mubo pa. Sige. Isa iliso. Sige, puta nga. Ya, ano? Manakad po. Ano? May kuti ulit mo tre, tagbarog respond. Tubo. Uno. Tres. Isa kasi. Sana ba mo dari ako ng contract? Ano ba yan? Da, imo isa ka na kay pare ko. Imo ka mo ka puro ko. Uno, dos, tres. Uno, dos, tres. Ate, wala. May wala yung trade. Wala sin. Para sir. Ito rin. Ikut mo, hindi naman tutok lagi. Ha? Tupong-tupong naman na to. This is Ringon Auxiliary from Atambua City. Mayong punta dia ninyo kumusta? Baka sa sinay, sa bongga. Rico sa bongga. Loh, pasayluag dito ko. May Bakit? nakasud. Wa din na tuduan na kasud. Ha? Para pangtangtang sa tao ginawa. 63 Ringon Auxiliary Atambua City. Tuko. Nasud. Bisa man. Tuko. Oo, di ba tuduan na? Pagawa sa may buho sa ilaw. Na may buho dali. Katawag mo na. Katawag mo na. Tuko. Kanang tip. Taka! Mayong punta, kumusta ron yan sa Ay, mo na yun. This is Bongga ron. 63 from Ringon Auxiliary Atambua City. Kumusta ron Ano yung saksak ni mo? Brari kwan. Ha? Brari wa rin. Isa. Apo to sumbong ka no? Dapat na po siya. Ay, ano na? Pati ka nakasaw sa ato sir. Ah.
Bato rin ito, aluminum ta, sir. Tara na, aluminum. Nauwa na. So. Gani. Ala, hindi ka naman kasi. I-testing na po kung sa kabusog ang atuang Okay lang ni siya, ngani. Pwede bali ano. Wala kay katen. Punuan. Para maduha ka sa pag-usay, isa. Kate. Ata. Ata nga ni mo. Kani ate ra man nila. Kasi dahil na. Makamisan ka. Dari ta kanina ko. Ha, agi. Suka sa pagpapalagay. Kasi ba sila gugod ha? Lana. Nagajod. Rahi kami ko balik May niya. tinapay po. Kita. Tuloy sa Ginoo. Na tigayon ra kadod. Ang sa mo isnak ta. Ano tawag sabi? Ano sabi? Ikay ako na kumahaw na energy. Ang hindi siya matingog lagi no. Globe na mo. Asa ko ni Bigna? Aris na yung Oh, nakapot. Oh, device. Globe. Paniudto. Naniudto na mi. Bisa si ko ang guys, yan. Si Report P. Di man kasi ganahan. Di na. Kumanag taod. One pack na ada hinno pa. Masa ka na. Nalagod ka ba niya? Puyog na. Gamay nga kon. Anyway. Manguli na kami, manguli. Ruan, dahil panok ka. Di balik kasi panok ka. Diba? $62 joog mano binta labihang da. Di ba dahil 10 pesos ray saka di ay. Sir. Ha? Rigodo. Uli na mi. Jesus.